Watch the Star. Ako si Mila, ginaingon, dili gyud maayo nga kanunay kang malayo sa imong bana. Kay kung ikaw hidlawon sa lawas nun nga panginahanglan, sigurado gyud nga sa lain ikaw mahilabtan. Mo kining nahitabo sang kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unsa day adto ka i-assign sa inyong amo sa probinsya? Uy, dong, doon na may giaplihan dito nga branch na mo sa pawn shop nga akong gitrabahoan ba? At to kaya assign. Pero mas nako ang akong sweldo dito, above minimum. Tiyuan ni mo eh. Tintog na ora ba taong ronday? Lagi, uy. Pero saan man nga mo may pagbuot sa mong amo. Wa man ko'y duty kada Sabado Domingo dong. Mag-ulian ako dinhi kada Sabado Domingo, ha? Sige. Pait abihan eh. Ako ang tanga yung trabaho kay imong kong bana. Ikaw naman noon. Sakti lang gud, uy. Ang importante nga nagminahalay ta. Basta, ay lang yun pasagding atong anak, ha? Kamay pabaya na. Ganun sa mga kaipada sa probinsya. Sa sunod adlaw, Kung mao na, tana. Parto sa ta. Mitras na pa ka din eh. Birahan sa tikag mayo day. Kanang, uy, tubod-tubod ang magtubod ang singot, baway yung basubas. Sa kwarto na, tana na yun. Tamisa niya. Tampas ka dugo. ay, sige na. Sige day. Dahil, mangarag maayo ka na. Ihapit na na mula kag probinsya. Alibi, alibi. Ay, mo na sa'yo kung kikitan dong, bi. Kita ito day. Nakuha traw lima. Ano na ito day. Ihapit ko. Ay, magtunga dong. Ikuan ko na ning ako. Ingata sa iyong papaat. Kini, karoon na eh. Kini mo. Kuwit sa iyo. Agay ka lang, bi. Paspasin, dong. Paspasin. Adto na ko dong. Sige day. Basta mauna to ha. Uli ka kadabado og minggo ha. O dong, uy. Sige, adto na ko. Pairag maayo ng imo, ha? Kaya inigbalik na ako. Magbinirahay tag maayo dong. O day. Limbasan ko ni Permi. Sige. Maunya sa wapang kamulakaw. Ha? Unsa man. Tauran sa naglansang mo ba? Badiha, uy. Birat. Pagbunlot naman, sad. Sige, uy. Dalion lang na to, ha? Pinagpaabot na akong sakinan sa kalsada nga mo'y muhatod na ako sa probinsya. Dalion lang na to, ha? O day. Anila ta din sa may bintana. Pangumbaw lang di sa bintana. Unya ako'y may niyo diri ha. Kamuang. Muralagwa ba? Nya panagad sa mga tao nga mga agi ha. Sige, mababay lang ko. Sige, bilang ka. Bilang ka. Isa wilit na mong pantili. Kinuha, ay, kanya pa paspasin, kinagpaabot na to sa kinan. Uday, wara-wara diya. Wara-wara. Unsa yuts? Naibog na ko si Jonas nga itong kauban sa trabaho. Ay, ako lagi, girl. Misulti gid siya na ako. Karoon ko ng gabi eh. Wato siya itong giabangan nga boy. Ha, mamisita sa nimo. Yuts, oy, minyo na manggod ko. Di na pwede, no? Oo, bitaw no. Ay, ang sagot yan eh. Bitaw no. Ako bitaw na siya nga ginyon. Nga may bana ka. Pero, pahalan ako no may bana ka. Usugot na ko na siya. Imuon mo kabit na. Di lang ko, Yuts, oy. Mahadlang ko, oy. O, dili ko? Sige, ako na lang siya balibara. Ay, ayaw, paten pasa. Balibad yun ko. Pugong man ka, ha? Lalayo apa sa Padong Domingo, oy. Sige. Papamisitahan na lang siya, tay. Dugay pa mo kung Sabado, oy. Di lang sa kumuulis amo, Ang tapan manggod mo og lingkod ron sa pawn shop inig duty nato.
Mudi ka ganin na siya ni manlasok ka dayon. Bardiritsa na. Ayaw, uy. Sige. Di ginoon ko musugot. Papamisitahaw na siya, uy, kay... Ano na ko siya sugton, tay. Tinuod ka, day, Mila? Gisugot na ko ni mo, day. Oh, pero... Jonas, may bana na pa ako, ha? Okay ra na dayo eh. Usaray atong bantayan. Ang imurang bana. Ay ako, ulitaw man ko. Pero layo ra mong bana eh. O, noon, layo ra. Kapoy po pauli ka na sa pado, eh. Kas kay pliti. Mulang, kaskiyod. Karong sa day, inigdiop na to ha. Manuroy tas lungsod. Doon may lodging house dito. Check-in to day. Check-in ta. Dami. Makasaat na dyan ko inis akong bana. Ay, di lang ko ka magsaba si mong bana, good. Layo ra bitaw to. Sige, uy. Kapoy masagulog uli ka na sa pado. O sige, bahala na lang, uy. Karong Sabado, mag-check-in ta sa lodge sa lungsod ng Jonas. Bis may banan ka tayo ug may usakabukan na. Pero, guta pa rin imo. Uy, pagani na masod niya mo ingon kang hugot. Ay, hugot lagi na. Hugot lagi ni. Alipi. Ibilang ng duwan mo ka pa. Meron kami. Ibusdak ko ni. Agay ka lang. May uto na ni mo. Ay, kana. Muli gusto na ko. Ay, kani ka na. Sige. Kapag ulit sa mano, kana. Sige pa, bas. Uy, ay. Makaraon yun na ito nakuha. Bitaw, lupig man ni mo kung bana, uy. Siya, kutob na just to look around. Pero ikaw, 5 ka round. Nga, kung saman. Ulit kapag Sabado, kadalugog Sabado Domingo. Dili na, uy. Kapoy uli, uy. Oh, para di magdudang akong bana. Mauli na lang ko pa next, ha? Inutok style ba? Unsa? Mabdus ka? O ako yamahan? Oo, ikaw. Pero ang ako, dili mo ang kunin yung akong bana, no? Maangko na eh. Magulian man ka palagsa sa inyo. Maangko lagi na, maangko na. Magkakita lagi ko sa akong liwat, day. Magkakita lagi ko sa akong anak, day. O karong Sabado, muuli ko. Akong pahibaw na nga akong bana nga maptus ko. Yes! Okay, kiday. Bisag tagsar ka mo uli, pero sudlan kiti ka, namabdos kita. Bitaw, hingigo kay kadong uy. Bisag tagsar ako muuli, pero igo kayo, perting show ka, Ay, sus. mapdos kit ko. Dali rin niya kinapagawaso, day. Pakatihan na nato, ha? Birahan kag maayo, day. Sige. Aron ini ka human sa di mo panganak. Birahan di ka mababdosan ka, di ba? Tulo na ito, anak. Oo. Unsa? Dili ang imong bana ang abahan sa imong kisabak. Oo, ma. Pero ay lang pagsabang dani, ha? Kaya nagtuora ba yun siya nga si amahan ini? Purbita ba yung taon ni mo milaoy? Ngano na kaako ka mas pagbinuang sa imong bana? Kapuutan na ba sa imong bana na unsa ka man in taon, uy? Di ako maliwat ni mo, ma. Oh, Di ba, sa buhi pas papa, may kapit man sad ka. uy. Busa na ako maliwat ni mo, ma. Liwat ko ni mo nga hingabit. Mila, Natawag yun ang akong anak, kadili ang akong banang amahan. Kunya karon, mabdos na pod ko si Katulo. Di gihapon siya amahan. Pagkat lumakasama, ang kaagi ni Nila, dinhiling tulumanon. What's the style?
Namabdos nga dili ang bana mo'y amahan style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama. O sige.